Samtang hugot karon ang monitoring sa Talisay City Police Station, nurot sa ilang nadawat nga taho sa presensya sa mga sakop sa kuratong balilinggang sa maong dakmayan. Si Chodor Carion sa report. Doon na tayo mga Mato ni Police Major Argelito Cabagnot, Deputy Chief sa Talisay City Police Station, nga usa sa barangay sa Dakbayan ang ilang hugot nga gimonitor. Kini gumikan sa taho nga presensya sa kuratong baleleng. Nasayran nga usa sa gitutukan nga anggulo sa kapulisan nga nagpaluyo sa pagpusil patay kang SPO2 Mikey Espina mga sakop sa kuratong baleleng. Sa SPO2 Espina, giingong dugay ng nakadawat og hulga nga patyon sa mga sakop sa maong grupo. Kagahapon bata nakadawat o kanang informasyon nga aduna kunoy presensya sa kuratong, which is nga ato pa nang gipabalidate. Di man po nato kuan ang figure ma'am kay usay mo anha ra kuno mulakaw o nya usay magdagsakyanan dili ana ihunong sa may ilang istaran. Usay magmotor adto sa unahan ibilin ang motor o nya masyadong kuan sila. Very cautious sila sa mga tao kinta nga magian. Gidugang ni Cabagnot nga dako gyud ang posibilidad nga manganhi sa Cebu kining mga tawhana ilabi na nga nagsingabot ang eleksyon. Ang Police Regional Office 7 daan ang miisyu og pamahayag nga adunay presensya sa grupo gikan sa Usamis dinhi sa Sugbo karon. Hinuon nakigtambayayong na ang kapulisan sa barangay diin sila giingong nakitaan. Basin kining mga tawhana nag-advance party ni dire para makandak ni silang mga casing surveillance o nagkuan ni silang tsimpo sa sitwasyon sa politika o asa sila pwede magamit. Uban ni Marlon Melgazo, Chona Carion, Balitang Bisdak.